Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Og, thank God it's Friday! Ato sang kamustahon ito mga kapuso sa Tiboli ug Surala sa South Cotabato Province. Say mayong buntag! Mayong buntag sab Jill, ato sab kumustahon ang atong mga kapuso sa Rizal ug Siocon sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, food trip ta karong buntaga. Sanglit himuan kita sa Cagayanong si Shindy Baguio og ice cream roll. Atangi ka na mga kapuso. Say samtang matest gayon ang atong strength ug flexibility karong buntaga. Sanglit atong makauban ang gymnastics coach nga si Queenie Marie Zelen Bendoy. Atong sayron na iyang journey diin naglusad sab siya og free trainings sa mga buot mahimong gymnast. Og sa best talk, makauban at ni Resi, si kapuso actor, og siya sab usa ka certified TikToker, si Gardo Versosa. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa nga lugar sa Mindanao ang giilang Timber City of the South? Kini ang Butuan City sa Caraga Region. Niadtong late 1940s hangtod 1970s, naka-specialize ang industriya sa Butuan sa timber o troso. Sumala pa nga tungod sa kadaghan sa mga punuan sa kahoy sa maong lugar, naka-attract kini og daghang investors nga mosay nahimong tulay nga mahimong usa ka syudad ang Butuan. 1980s diyang nihinay ang logging industry kung asa mas niangat ang gagmay hangtod sa mga dagkong negosyo sa syudad. Mga kapuso, sagad sa mga bata, bisan gani mga hamtong ug katong mga young at heart, di gayud madinay nga mahiligon sa pagkaon og ice cream. Apa nakasulay na ba mo kaning variant nga gitawag nga ice cream roll? Interesting no? Karong buntaga mga kapuso, atong sayron kung paunsa kini ginahimo kauban si Lidol Shindy Baguio nga taga Balingasag, Misamis Oriental. Ma'am Shin, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Good morning po Sai and sa mga viewers nato. Ma'am, unang-una, please share with us kung unsay imong background sa paghimo aning mga ice cream. Actually, nag-start ko ani mga 2 years ago. After na ako nakita ni siya, after na ako nakuan nga akong mga anak, mahilig kaayo sila og mga sweets, mga ice cream, cakes, ingana. So, morning nga ako siyang gitry. And as a full-time mom sa tulo na ako ka kids, muni akong kibali gihimong part-time business or sideline business. Karon ma'am, unsa ba kining ginatawag nato nga ice cream roll? Kining ice cream roll say isa siya ka homemade ice cream coated with graham and Oreo cookies. Ma'am, paunsa po nimo naisipan nga maghimo niining ice cream roll? It was summer that time nga nakahuna-huna ko nga maghimo og ice cream kay tungod sa kainit, then as a refreshing mauna nga pag-post na ko sa social media, daghan na nag-orders and nagsugod na dayon ang mga orders nga niabot og Cagayan ana. Ma'am, sanglit ice cream ni siya pero lahi iyang variant o lahi iyang dagway. Unsa bay kalahian ani ma'am sa mga naanda nato nga ice cream sa merkado? Kini siyang ice cream roll size is mas improved and mas lami kaysa sa naanda nato nga ice cream no kay more creamy and dili kay siya ing anak katamis. Og karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Shin kung unsaon ang paghimo sa iyahang ice cream roll. Mga kapuso, sugdan na nato ang paghimo sa mango ice cream roll. Mao kini ang mga ingredients: all-purpose cream,
mango, condensed milk, evaporated milk, semi-crushed graham, and crushed graham. Kinahanglanon pod nato ang ice bag, spatula, spoon, electric mixer, and mixing bowl. Una, atong i-whip ang all-purpose cream. As you can see, medyo ni-foamy na siya. Then now, we'll add the condensed milk. Mix lang nato siya hanggang na mag-combine siya. Ayun, pwede na nato ibutang ang evaporated milk. Kung na-combine na siya pag-ayo, ibutang na nato ang mango o ang semi-crushed graham. Mix lang natin siya sa spatula para dili siya malata ang mango. Ang ani siya. Ang ani niya. Choy. Ito siya. Itay actually. Nakatay ni siya diri. Then diri sa edge. Dayon diri kay para ang iyang shade or siya o oblong. So, mana ni siya. Ato lang din siyang i-chill for 6 hours. Muna siya ang atong finished product. So, na-chill na siya. Igahit na. Ato siya. Tuwaon sa siyang i-coat sa grahams. Ilunin mo siya sa grahams. Ayun. Imutang mo siya sa container. So mga kapuso, ano niya itong finished product, ang mango ice cream roll. And pwede po siya sa Oreo ice cream roll. Again, salamat! Grabe, itsura palang daan sa ice cream roll, makaibog na gayod. Sigurado ko nga daghan ng chikiting ang naghinam-hinam nga makatilaw ni ini karon. Daghang kayong salamat, Ma'am Shin, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi, ma'am. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban usa ka veteran actor, certified TikToker ug usa sa mga dapat natong atangan sa upcoming GMA romantic comedy series nga First Yaya. Wali lain pa kundi si kapusong Gardo Versosa. Maayong buntag Sir Gardo and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Kumusta ang aming pambansang cupcake? Yes, maayong buntag, attorney. Maayong buntag din sa ating mga kababayan at mga ka-cupcakes at kapuso dyan sa Mindanao. We're so happy na makasama ka ngayong umaga dahil alam mo bentang-benta sa mga netizens ang iyong mga TikTok videos. Totoo ba na it was your wifey Ivy talagang naghikayat naman sa'yo to make some TikTok videos?
Yes, attorney, siya po ang salarin. Ine-enjoy mo naman kahit una napilitan ka. Oh, actually hindi naman napilitan, kaya lang noong una medyo parang medyo mabigat gawin. Pero kinalaunan kumbaga basta happy siya, and lalo na ngayon mas maraming napapasaya. Nagustuhan ko na siya. Sobra. At isa na ako sa mga napasaya mo dahil it's interesting to see ang mga super short shorts mo at saka mga heels. Sino ba ang naghahanda ng mga outfits? Mamaya, attorney. Ano? So magti-TikTok pala tayo mamaya. Ay, nako! Parang, I'll leave it up to you, sir. Oo. Paso na ako. Pero sir, like, when you prepare for your TikTok videos, nakakailang takes ba kayo bago nyo ma-finalize yung video ninyo? Nung at first, mas gusto ko yung palaging take 1 kasi like kahit naman kapag sa acting, iba yung take 1 Yun yung mas raw, mas fresh. Si Wifey, gusto niya nung una ma-perfect yung mga steps So minsan nagte-take 2, nagte-take 3. And then meron one time na pinerfect namin ng gusto yung mga steps. Kaso ayaw ng mga viewers. Gusto nila yung talagang hindi masyadong pinagpraktisan. Kumbaga sa madaling salita, gusto nila yung natural, mas nararamdaman. At syempre, yung good vibes na dala mo sa TikTok naman, I'm sure mararamdaman naman namin dito sa, of course, in your new teleserye. Kwentuhan mo naman kami, First Yaya. What's going to be your role? Abangan niyo po yung First Yaya. Malapit na po yan. Kasama ko po dito si Gabby Concepcion. And ang gaganap na First Yaya, si Miss Sanya Lopez. Ayan. At marami pa pong iba. Pilar din nandito rin po. So napakaganda at napakasayang teleserye po nito na siguradong once na masimulan ninyo, parang kung paano po yung ginawa nyo sa TikTok, ganun din. Kumbaga, siguradong may ngiti sa bawat pananood ninyo. Mensahe mo na lang sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao, and kailan ba namin papanood ang First Yaya? Sa lahat po ng mga kapuso at ka-cupcakes dyan sa Mindanao at yung mga ka-TikTok ko na rin, maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. And hinihingi ko pong muli yan, inyong pagmamahal at suporta sa pagsisimula po ng First Yaya. Abangan nyo po, napakaganda po ng kwento niyan. At sinisigurado ko sa inyo, hindi ako mabibigo at mag-iimbita sa inyo. Thank you very much, Sir Gardo! Yes, thank you so much, Attorney. Daghang salamat. And that was Kapusong Gardo Versosa. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang journey sa usa ka gymnast ug karon coach na nga naga-offer sab og libreng gymnastics training alang sa mga buot mahimong gymnast, si Queenie Marie Zelen Bendoy. Coach Queenie, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hello po. Good morning mga kapusong Mindanawan. Ma'am, unang-una, please share with us ang imong journey isip usa ka gymnast og gymnastics coach na karon. So ayon, dili pod sayon ang process og ang transition from gymnast to gymnastic coach. I started rhythmic gymnastic at the age of 9, na mura lang og dula sa ako ang gymnastic. Like wala na ako siya gi-take seriously. Pero tung naabot ko high school, and especially tung hatagan kog chance to compete to regional competition, which is the Dabraa, and na-experience po na ako mga failure. So start ato, mas na-encourage ko na maningkamot jud. And ako dyan siyang gitunan ang sport na rhythmic gymnastics. So, and by God's grace, nagbunga po dang ako ang pagpaningkamot sa training, and na-qualify po sa palarong pamansa to represent the Davao region. Kaya ko ang pasalamat po sa mga taong naging part sa ako ang journey. Labing na sa ako ang mama, na ako apong dating gymnast coach. And karon, grabe jud ang full support sa ako ang coaching career.
o labi na sa Gymnastic Association of the Philippines. Wow, layo na gyud ang imuhang naabtan gikan sa imong passion sa una sa gymnastics, ma'am. Wala na ko siya damha na makabuot day nako. Ang isa na ko sa isa sa akong pangandoy. Ayun po. Og indeed, blessed kaayo ka to reach imuhang mga dreams. Pero makita nato no nga lisod gayud mahimong usa ka gymnast labi na sa imuhang body flexibility. Yes. Pero ikaw, paunsa ba nimo ma-define, ma'am, ang gymnastics? Yes, I can say di jud siya lalim. Sa pinaka-unique na sport, say difficult pod tungod sa mga ginabuhat sa gymnast. So, dili po dalim ang training. Sa sports, labi na sa gymnastics, mo tuod jud mi anang no pain, no gain. No pain, no gain jud. So actually, ang training jud ang usa sa pinakalisod. Mga muscle pains and all. Labi na ang emotional and mental preparation. So sa rhythmic gymnastics po, dili lang na siya na tumbling-tumbling lang, splits. Mamag jud yung pagtuo sa uban, no? Tumbling-tumbling lang, splits. Dili lang jud na sa perform lang with the different apparatus. So, kailangan po dyan na mo perform kung mga unique na mga body difficulties, apparatus difficulties, o mo choreograph dyan, mo buhat yung nindot na choreography na nag-follow sa routine requirements sa gymnastics. And speaking of trainings, unsa ba ang trainings na ginaagian aron mahimong usa ka gymnast og unsa sab ka dugay ang training para mahimong ready na sa pagsabak sa mga kompetisyon ang usa ka gymnast? Sa rhythmic gymnastic, wala lang nag-focus ng flexibility lang. Kailangan po ng boost strength, endurance, and kailangan po na mo ang basic ballet. Module na basic po sa rhythmic gymnastics. And kung dito ta sa time frame or mga ages, magtuk jud siya og mga 3 or more years before mo boom ang gymnast. So pwede na siya mo compete to competitions. Pero kung kaya sa bata within 1 year, pwede na po. Depende sa kaya sa bata. Pero ma'am, mas maayo ba nga bata pa lang mo undergo na og trainings? Para sa ako, mas hindi dyan na mag-start yun ang bata as early age. Kaya diha dyan mag-start ang developing sa body awareness o ang love for sports. Though, pwede ko gihapon yung mga high school. Actually, na ako yung gymnast sa una na high school, 4th year high school na siya nag-start. And siguro, depende na dyan kung determine ang bata na i-disiplina sa sarili. Kaya dyan gihapon kayo may mga gymnast. So ma'am, bisan sa atong edad karon, no, pwede pa na ito mahimong gymnast? Yes. Ma'am, unsa ba ang requirements para mahimong usa ka gymnast? Siguro para sa core requirements, number 1, dapat interesado dyan ang bata sa sport na yung ginapili o commitment, kana jud commitment. And mo follow na tanan ang basic skills required like flexibility, strength, balance, and apil na diha ang focus, discipline, and dedication. Anyways, matun-an na jud na tanan flexibility, matun-an na jud kung interesado o committed jud ang bata. Ma'am, paunsa ba nakatabang imuhang experience dati sa imuhang pag-coach karon sa mga new breed of gymnasts? So para sa ako, ko jud siya natabang kay una na nakoy enough basic knowledge about sa sport. Ikaduha, itong mga mali na mga experience na ko before, na-correct na ko pinaagi sa akong mga gymnast karon. O lastly, itong mga wala na ko na-experience sa una itong gymnast pa ko, gusto dyan ako ipa-experience tanan sa ko ang mga gymnast. Like, wala may enough opportunity sa trainings and competitions, wala good apparatus, costumes, ayun. Pantamutan dyan. Og last year, niapil ang inyong grupo sa International Gymnastics Competition. Kamusta ang nahimong resulta og how was the experience? Oh, by God's grace, Jude, buyag naka-rank po ato ang mga gymnast. So good sa among first international na mo last February 2020. First international competition sa Indonesia. Buyag naka-silver and bronze si Vichy Manabit. And
sa among online competition sa Mexico, Colombia, South Africa, buyag pod naka-medal ang atong mga bata. So despite sa pandemic, i-consider gihapon namo na blessing ang year 2020 no kay daghad ang mga competitions na niabot sa among team and makahappy og proud pod to represent among country, to represent the Santo Tomas, to represent the Davao region, to represent the Philippines. Wow, congratulations no, and thank you for bringing pride sa atong nasod. Ug ma'am, please tell us kini imong gi-launch nga free gymnastics training. So, yes po, I offer free online gymnastics trainings focusing sa beginners. Pero exclusive pa na siya sa Davao region po. Kay isa jud sa ako ang dream, no? Pohon to produce an athlete from Davao to maging part sa national team or kung itugot pa yun sa Ginoo, malay natin, di ba, Olympian, pohon-pohon. So as of now, wala pa mi nakaset of new sked for the training. Pero kung interested dyan ato ang mga parents and gymnasts, mga bata, to experience the beauty of rhythmic gymnastics, please follow na lang po ang Facebook page, Santo Tomas Gymnastics Team, o among Instagram account at Santo Tomas Gymnastics for the updates po. Thank you so much, Coach Queenie, for making time with us this morning. Ug syempre, for sharing your talent. Ug padayon, ma'am, sa pag-inspire sa mga kabataan sa larangan sa gymnastics. Thank you po. Good morning. Salamat. Say isip usa ka gymnast ug karon coach na. Buot ni Coach Queenie Bendoy nga makaproduce og atletang mahimong parte sa national team o dili baka usa ka Olympian pohon sa larangan sa gymnastics. Samtang Jill, sanglit mahilig sa sweets ang mga anak ni Cindy Baguio. Busa siya na mismo ang naghimo og ice cream roll nga nakitaan sab niya og oportunidad sa pagnegosyo. Sayang mga kapuso, lakas makiuso sa TikTok si kapusong Gardo Versosa nga ikalingawan gayod sa netizens. Ug ato sab siyang atangan sa upcoming romantic comedy series dinhilang sa GMA nga First Yaya. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Albert Einstein nga if you want to live a happy life, tie it to a goal, not to people or things. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso! Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso!